DXDD Pulpitos kagina nakahatag og pamaagi aron mapalahom ang pagtuo sa katawhan payag na Archbishop Pamawad. Bisan sa mga kalisod kaguol nga nasinatian og mga bagyo sa kinabuhi apan sumapa sa arsobispo temporaryo lamang kinitud kay agrasya sa Ginoo mao man ang mulungtad sa kaangturan og pinaagi sa stasyon DXDD. Ang Pulpitos kagina naghatag og pamaagi aron mapalahom ang pagtuo sa katawhan ngadto sa Ginoo. Gipahayag na Archbishop Martin Sarmenta Mawad dito kini sa Pontifical Mass nga gipahigayon alayon sa ika-55 nga anibersaryo sa DXDD ang Pulpitos Kanginan nga giatagon og pagtagad sa arsobispo nga kaminugdanon sa paglahutay kay kun dili makalahutay ang dili makaangkon sa kaluwasan o gidasig na Archbishop Mawad ang mga empleyado sa DXDD nga padayon sa pagpangalagad kay kiniman testimonyo ang pagpangalagad sa tunggugma kay nag-alagad man naghimog sakripisyo o sa magkinig katibaan sa gugma. Tungod sa gugma ng alagan ang DXDD kantos katawhan o ang presensya sa mga empleyado o mga nagsuporta sa DXDD bisan ano na mga gibating kakapoy apan mihimo kini siyang tahas o sa kinig kapag pangalagan o ang gimong salitanan sa arsobispo mga katigista sa DXDD nga bisan pa nga bation ang kakapoy apan muhimo lamang gayon o mupadayon sa paghatag og pagtulunan diya simbahan pinaagi sa kaganginan sa DXDD og likayan nga moabsent diha sa mga programa sa DXDD. Gikalipay na Archbishop Pamawad mga programa sa DXDD din una na nga nagatag pagtulunan alang sa arsobispo kay kini paagiman nga mapalawom ang pagtuo ngadto sa katawhan diha sa Ginoo. Ang mga pamalandong nga usos mga programa sa buntag dayon mosunod na dayon mga balita dayon sa mga balita mao dayon ang balaod na pinagi ni Attorney Ferkimco og daghang pa mga programa nga makakatunan makahatag og pagkat-on sa katawhan og alang nga ni Archbishop Pamawad nasayod kini nga sa mga programa sa DXDD kanunay kini nagmonitor og namati kay kini man kanunay kini nagmonitor kay sa panahon nga dunay problema manawag dayon kini aron matagan og pagdagan. Gikalipay ni Archbishop Pamawad mga programa sa stasyon DXDD nga nibong kabahin aron mapalig-on ang pagtuo o mapalaw ang pagtuo sa katawhan ngadto sa Ginoo. Ang TV kabahin payag sa nagunang magbalantay sa Archdiocese sa usabi sa Archbishop Martin Sarmiento Pamawad ato sa pagpahigayon sa Pontifical Mass nga gipahigayon diha sa Archbishop Chapel sa Catanman o Zambia City. Faith comes through hearing. And what is heard is the word of Christ. Padayon kita nga mopalanog sa pulong sa Dios, pinagi sa DXDD, aron mapalawom ang pagtuo sa atong katawhan. Sa mga kalisod, sa mga kaguol, I say, the storms in life are only temporary because the blessings of God last forever. Muna nga, sa mga kalisod, padayon lang yapon ta. Kay pinagi ni ini, importante magyud kayo ang paglahutay. Ang dili mo lahutay, dili yun makaangkon sa kaluwasan. Munang padayon yun ta sa atong pagpangalagad, kay ang atong pagpangalagad mao manay testimonyo sa atong gugma. Kung wala tay gugma, di man ta mo alagad. Mao nga kadtong mga magdalaron o mga bulag alang sa ilang mga hinigugma, usa ka na kapag pang-alagad. Tungod kay kung wala pa mo mahigugma, dili gyud mo maningkamot nga mudala og bulag. Muna nga kining mga batan-on ron nga naa sa DXDD, kung wala mo madawat nga bulag, on air lang mo nga dag-i in taon may og bulag diri. O si Rickby ni katawa, nakadawat nagagbulag sa imong asawa Rickby, ang hinaton ta nga sa mga kalisod, mga kaguol, muduol kita sa Ginoo ug ato yung hinumduman. Ang mga kalisod pamaagi aron kita muduol sa Ginoo ug ato pong hinumduman nga ang pagpang-alagad testimonyo sa atong gugma. O kung ikaw nahigugma, ikaw mualagad. Pero kung wala kay gugma, dili ka mualagad. Ang imong presensya kapoy, pero sa gihapon, imong gipakita ang imong presensya, pagpang-alagad yun na. Usahay tingaling mga katikis mo sa dili tingali ko mo syoron kay wa ko kaandam. Ang andam nila gamay, pero paningkamot yun nga, dili yun malakangan, dili yun mo absent. Kay pinagi niya na
kita panalanginan yun sa Ginoo. Salamat po kayo ha. Ang tipi kabayan payag sa nagunang magbalanday sa Archdiocese sa Usabi sa Archbishop Martin Sarmiento Habawan ato sa pagpahigayon sa Pontifical Mass nga gipahigayon diha sa Archbishop Chapel sa Catanman, Ozabe City. Samtang sa pikas bahian ania ang mga mensahe nga gipadagan sa mga kaparian sa Archdiocese sa Usabi sa mga katawhan ato sa kasulugan sa ika-55th anniversary sa DXDD. Di ang DXDD nagasaulog karong adlaw sa Pebrero 15, 2025 maud gyud ang tukba nga pagsaulog sa anibersaryo sa DXDD. Sanglit kagapon gihimo ang Pontifical Mass uban Archbishop Humawan og sa mga kaparian sa Archdiocese sa Ozamis pinaagyo-sab sa Chief Operation Officer sa DXDD kasi Reverend Father Daryl Rosales. Ang ika-55 anibersaryo sa DXDD nagdala sa tema DXDD at 55 padayon isip tingog sa paglaom nining tuig sa yubileo. Mahing buntag, mga igsuon, mga higala, nga tigpaminaw sa ato ang radio station, andanag sa dakbayan, ang DXDD. Karon nga sa ulog kita, sa ato nga ika-55 nga tuig, sa atong magsasangyaw sa kahanginan. Padayon kamo sa inyong buluhaton, nga nindot kaayong gitahas diha kaninyo, kamo bisan dili diha sa sa mga booth, sa mga announcers, ang tanan nga naglihok diha apil sa opisina. Happy 55th anniversary. Congratulations ug padayon kamo nga itawag nato arms o armas diha sa pagpadayon sa pagpakaylap sa maayong balita sa gingharian sa Dios ingon man sa iyang kaluwasan diha pinaagi sa radio station DXDD diha sa kahanginan. Again, happy 55th anniversary and congratulations. Ini si Father Nestor Duhilag, ang kuraparoko sa Bonifacio, nagpadangat sa pahalipay o congratulations sa tanan nga katawhan labi na sa atong maglilihok diha sa Radio DXDD. May buntag sa tanan o sa nagsaulog naron sa 55th anniversary ang pulpito sa Kanginan, ang DXDD. Happy anniversary and God bless you all! Mayong buntag sa tanan, mayong adlaw sa tanan, akong dako nga pasalamat kaninyo sa kanunay nga pagsuporta, pagpamati, pagpaminaw sa atuang DXDD. Ilabi na nga karon niabot kami sa ika-55th year anniversary sa atuang pulpito sa kahanginan ng DXDD. Malipayon kayo kita nga nagsaulog niini. Padayon kamo sa pagsuporta, padayon sa pagpaminaw kay niini ang ato usab nga pagtuo, mutubo ug mulambo. Happy anniversary and congratulations to all of us. Kini si Father Daryl Rosales, COO. Akong pag-ampo o pagyukbo sa anibersaryo sa DXDD, 55 nga kasumaran. Ay natunta nga uban sa jubileo sa paglaong. Mulambo pagyapon, mo padayag yapon, nga mahimong yapon nga pulpito diya sa kahanginan, magsangyo sa mga balita ngadto sa katawan sa Dios. Long live DXDD. Mabuhay. Kini sa Father Fred Malalis, ang kura paroko sa parokya sa Clarín. Okay, ngayong adlaw sa tanan nga mga nagtan-aw, naminaw sa DXDD karong adlaw ang pagpahigay no pagsaulog no sa ika-55th anniversary sa Maong Station. Ako ang panginaot nga kini mas mulambo pa, madugagan pa ang mga grasya panalangin nga maangkon sa DXDD kaninyong tanan, mga kawani ug sa tanan nga mga sponsor ug tanan gayud. Happy 55th anniversary. Kini si Father Elias Tabuco. Mayong adlaw sa katawhan sa Dios, akong timbaya sa pagsaulog sa ika-55 katuigan sa DXDD nga din kini nagpadayag diha sa paghatag sa kamatuoran labi na diha sa pulong sa Dios. Usbon ko mayong pagsaulog sa ika-55 katuig sa DXDD. Salamat.
Kini si Reverend Father Romel Rudinas na kasamtangan assign sa Katedral. Daghang salamat. Gikan sa parokya sa Balaan nga Cruz sa panahon, ako si Father Rolly Lagada. Gustong mo maabot sa pagbati sa kalipay sa ika-55 katuig sa kasumaran sa anibersaryo sa DXDD. Mabuhay! Pulpito sa kahanginan! Viva! Maing buntag sa tanan, ako si Reverendo Jeffrey Oracion. Mutimbaya ko happy anniversary DXDD padayon sa pagpalapnag sa ebanghelyo diha sa kahanginan aron nga mapasabwag nato ang maayong balita o kini magdala kanato og kaluwasan. Once again, happy anniversary. Happy anniversary DXDD! Happy anniversary! Happy anniversary! Happy anniversary DXDD! Thank you God! Jagat salamat Ginoo! Happy anniversary! Happy anniversary! Happy anniversary DXDD! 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 Hi, happy anniversary DXDD! Alang sa DXDD sa Manong Kampalang Radio Siba, W8 Manuel, Loren Kilchier, Danaga sa Dagpayan. Happy anniversary DXDD, 55th anniversary Pulpito sa Kahanginan.